imong anak, amahan ka. Bawal man ka mo tawag amahan. Or patawag mo amahan sa imong anak. Isa-isa. So, klaro ha. Ikaw, imo man yung bersikulo, ayaw kong mahayi. Ako rin pataliwa. Okay. 23 so imong verse no ato naglarohon. 23 TV matira. Dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga imong amahan kay usarang imong amahan nga tuwa sa langit. Ang pangutana, pila imong anak? What? Unsay tawag sa imong anak sa imo? Nak. Amahan. Amahan. Okay. Nganong nagpatawag ka mag-amahan nga sumala sa imong bersikulo, dili man pwede magpatawag si bisan kinsa nga amahan din sa kalibutan. Sa to pa ikaw na may supak ini nga verse. Ha? Ayaw lang kunite. Okay. Brad, kung Nganong nagpatawag ka mag-amahan nga sumala sa gibasa, dili man pwede magpatawag si bisan kinsa nga amahan. Sa ato pa, ikaw day ang unang nisupak na yung bersikulo karon imong gigamit, kaya nagpatawag mag-amahan. Be, tabagan ang pangutana, ikaw day unang nisupak. usahay kinahanglan nato nga adunay long nga pagsabot. Dito ba ang pangutana? Pero, tubagan lang ko, tubagan. Normal ang pagpatawag. Ayaw, klaro ha. Ang sakto nga taong pangutanon mo tubag, responsive dapat responsive. Para palutaw na to ang kamatuoran. Klaro man, di ba, ingon man siya, nagbasa siya verse, then ingon siya nga bawal magpatawag din sa kalibutan. Tapos niya man sa kalibutan, part man yung kalibutan, bayan sa kalibutan, di ba? Di man ta pwede magpatawag di bisan kinsang amahan. Dayon karon nganong nagpatawag ka man sa imong anak nga amahan nga bawal man na sumala sa atong gibasa nga bersikulong imong gigamit. Tubag sa pangutana. Okay. Kung wala nimo masabti ang maong bersikulo, mabawra jud kay mo pagsabot kay ang gitumbo gani mao ang kaluwasan. Ha? Amahan. Usaray man nga to sa lahat pero ang amahan sa pamilya wala na ibawal sa Diyos kay ang Diyos mismo tahod ka mo sa inyong ginaganan sa inyong amahan. Pero ang kanang gitawag og magpatawag og amahan, kinsa may giigwala, dili ang amahan sa pamilya, kundi ang nagpatawag ang amahan sa kadaghanan, mao na gitumbok sa Diyos. So sa ato pa nagpatawag dai kag amahan sa imong anak. Okay. Tapos ingon sa Bible okay ra sa imo. Sa ato pa dili dai ta pwede dai magpatawag og amahan. So naa dai exemption ana brother. Oh, ikaduhang exemption mao ni. Pwede ba tang motawag og amahan sa dili nato tatay? Pwede dili. Sumalang sa pagturon sa mga tao, nagtuo sila nga pwede. Dili sa Biblia ba? Sa Biblia. Kay pwede man di ay nga motawag tawag amahan sa kalibutan pero matud pa nimo amahan, ikaw amahan ma gitawag nga sa imong anak amahan. Pero panalitan dili biological father. Dili ba amahan ba nasama sa imo nga na imong anak nga upat? Pwede bang motawag og amahan sa dili nato amahan? Pwede dili. Pwede mo tawag aman, pero ang tinuod, dili kinahanglan mo aman, pwede mo tawag og papa. Ha? Pwede tawagan ng ginikaran kay pinalitan og nairo na ang usa ka bata o duha ka bata, adunay mupuli, musab nga sila na imong ginikaran. Pero ang gitumbok na na, lawom nga pagsabot, ha? Ang amahan, huwag kinahanglan, huwag magpagpatawag og amahan, sumala sa mga bersikulo. Mateo 23, versikulo 9. Then is unang Korinto 4:15 miingon sa San Pablo. Kay bisan pa kon kamo adunay linibo ka magtutudlo diha kang Kristo. Usa lamang ang inyong amahan. Kay ako sa inyong kinabuhi kang Kristo nahimo ako nga inyong amahan. Pinaagi sa akong pagdala sa maayong balita nganha kaninyo oyon ka nga ang nagdala di ay sa maayong balita matod pa ni San Pablo amahan. Ang nagdala sa aming balita, wala na lain kundi si Jesu Kristo.
siya ra gyud ang tawgon og amahan. So kato mga tao nagdala og maayong balita, mao katong gisugo sa Dios nga magsangyaw sa maayong balita aron ang tanang tao nga makadugog sa maong mensahe, nga nagdala og kaluwasan, maluwas sila. Pero dili sila matawag og amahan. Tungod kay nakahisgutan diya nga usaray amahan nga tuwa sa langit. Ug dili kay nato na siya banggaon. Pero kung nakasala man ko, tungod kay nagpatawag og amahan, labaw pa mo nakasala kay dunay pipila lamang ka mga tao nga inyong gitawag og amahan. Karuha ba? Kini unang Korinto 4:15 ang pangutana. Balik ko na kog basa no kay para masabtan gid nimo. Kay bisan pa kon kamo adunay linibo ka magtutudlo diha kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Kay sa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus, nahimo ako nga inyong amahan, pinaagi sa pagdala sa maayong balita. Si San Pablo, matod pa niya, nahimo siyang amahan, pinaagi sa pagdala sa maayong balita. Uyon ka nga si San Pablo amahan. Tapos 15:16 sa Roma, si San Pablo po pare. Uyon ka sa San Pablo pare, tapos amahan po siya. Ayun, makruka. Ayun. Sumala sa Biblia, o yan ko. Okay. Si Pablo lang. So, wala na. So, sulbad na di ay. Nga ang pare di ay, pwede tawgon nga amahan. Palakpakan nato si brother. So, next question. Ay, pagkutana, brother. Ay, pagkutana. Dapat kayo paluap? Nga pagkutana? Sumala sa Ibanayag 22, versikulo 18 ngadto sa 19, ang magadugang sa panagna sa mga malaga sulatan, dugangan ang ipahamtang nga silot or katalagman. Apan ang magakuha sa balaga sulatan sa mga panagna, kuhaan sa pagkatungod sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. So, siguro makaingon ta nga tinuod kay ano, daghang mga katalagman nga miabot karon. Okay. Pagkutana. Okay. Ang pangutana, Magkuha sa anong abak kini sa balaga sulatan? Ha? Nagsugo ba si Jesucristo sa mga apostoles? Hoy mga tao, pagrosaryo mo, pangadjin mo, pamisahe ng mga kalag aron sila maluwas. At sumala sa... Kung sa may kumplito pagkutana. Usa lang. Kaya kayo magsaksaat ta. Okay. Magsugo ba ang rosaryo? Nagtudlo ba ang mga apostoles sa mga tao nga pagrosaryo mo? Kayo, sumala sa Ibanayag 22, versikulo 18-19, ang magadugang, dugangan og hampang sa silot. Ang magakuha, kuha o katungkol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Nadugang mo ganigot. Okay. So, ang ibang gibasa nga verse, ipadayag 22:15-16. Nga dili pwedeng magdugang sa panagna, o di po pwedeng kuhaan. Pero, asa bro, paminaw. Ipaminaw man naman yung pangutanas, paminaw sa tubag. So, ang gisgutan din ng versikulo ha, pagdugang o pagkuha. Mo nang gidagyod nako ning 1611 nga King James Version, 73 books. Pero kanang inyong libro karon is 66. Kanos aman ay gikuhaan sa Protestante, 1829 gikuhaan nila o ng 66 books. Sa ato pa, dili ang Katoliko nagpuno, kay daan naman ng 73. Ang Protestante ang nagkuha. Dahil regarding sa imong pangutana, nagsugo ba ang Dios nga magrosaryo? Hinumduman nato nga ang simbahan doon ay authority. Mateo 16:19, whatever you bind on earth will be bound in heaven. What even you loose on earth will loose in heaven. Unsa imong gidili sa kalibutan, gitugutan ko sa langit. Kanang pagrosaryo, gitugutan na sa simbahan nga gitukod ni Kristo. So walay violation biblical nga gialaw ka na sa simbahan kay doon na siya authority gihatag sa iyang simbahan sa dang iyang kining gitukod. Sunod pangutana. Okay na ka bro? Mo tuo ba ka nga ang King James 73 ka mga libro? Tuo ka ni? Kanya unsa man yung gigamit from 66, 73? Murag 72 na siya lang. 72? Nine King James nimo nga 72? Ang King James pag-iskutan na to ani nga ang King James karon 1611 muuyon ba ka nga adunay
73 plus, 70 plus nga mga libro. O imo niyang supakon nga kay 61 isa mo ginang inyong haron. Luko na sila ko wala. Pero nayo nasa ko mga tanong. Sige. Tumagya lang ni. May itong minutes sa larawan na panuray niya, padayon niya po ni Gisumpak karon. Pero sa di pa niya tumaga, paano yung nagbasa po? Deuteronomy chapter 4, verse 16 up to 19. 16 to 19. Nga, padayon mo yung nagisumpak ron. Okay? Ang iyang ay ka bro. Kanang Deuteronomio 4, 17 at 19, mao ka na ang gipadayag diha sa Exodo 20, versikulo 3 at 5. Nga ang makita nimo dito ibabaw sa yuta, ibabaw sa langit, ibabaw sa yuta, gilawom sa yuta o gilawom pag yun sa tubig. O sa minaa, niya na. Mao na nga atong basahon mga igsoon ang Deuteronomio 4 para ang atong mga igsoon maka tugkad gayud kung unsa gyud ang gipasabot niini mga igsoon. Okay. Kini nahulagway kini og mga Dios. Di ba sakto? Nahulagway mga Dios. Ang akong pangutana para magklaro ta. Kay niingon man dinhi nga niingon dinhi. Ayaw kamo paghimog mga larawan nga inyong gisimbahon, larawan sa bisan unsang dagway sa lalaki o babae. So karon niingon ta nga ang lalaki ug babae naa sa simbahan nga Katoliko. Okay. Ang akong pangutana nimo karon. Nahibaw ba ka para maklaruhan ita? Nahibaw ba ka unsa ang mga larawan sa mga Diyos nga naa sa Biblia nga larawan sa lalaki ug babae? Nahibaw ka na? O wala? I-explain na niya po. Kaya ron. Okay. Ang ako na ibawan, bisan pag-alis sa Roma 1:23, mo na ginimaya ang larawan sa nagway sa tao, imbis ang Diyos nga mali kamatayon. Mo gisimba ang larawan sa nagway sa tao, ano ni kamatayon. Instead, ang Diyos nga mali kamatayon. So, layo ra gyud kayo iyang tubag no? Nahibaw ba siya sa mga larawan sa mga Diyos nga naa sa Biblia? So, ang iyang gitubag layo ra. Wa siya mahibaw kung unsa ning mga larawan nga naa dinis Biblia nga mga Diyos. Atong basahon mga igsoon sa unang hari 11:33. Mingon din ni. Mingon din niya. Gihimo niya kini kay gisalikway man ni Solomon ang Ginoo ug nagsimba siya kang Astarte. Kining Astarte nga gisimba ni Solomon nani sa simbahan Katoliko, nakailang kaning Astarte? Nani simbahan Katoliko? Wala. Ay, salamat. Wala. Wala ko nakagawa. Wala siya. Wala sa simbahan Katoliko. Pagpag mga Katoliko, kaya wata makasunod ani. Ikaduha. Sa Diyosa, babae na ni. Sa Diyosa sa taga-Sidon, kang Kamos, akong pangutana, naabay dagway ni Kamos nga Diyosa nga naa sa simbahan Katoliko? Wala gihapon. Pagpag mong Katoliko kay wala yung larawan ni Kamos sa atong simbahan Katoliko. Ikatulo, ang Diyos sa Moab, lalaki na ni. Ug ang Molok, ang Diyos sa Amonihanon. Nabay dagway ni Molok diha sa simbahan Katoliko? Wala. So wala gid gihapon. Wala din gihapon mga igsoon. Unsa may akong pangutana nimo? Kining larawan sa mahal na Birhen Maria. Diyos ni di. Basta hindi mo og tao, kinamit tao, dili ginay mo sa Diyos. Matawag ang Diyos kaya sila di-worship mo. Mga igsoon, ningon siya, basta hindi mo og tao. Unya kay nagpahimo man kung atong inumduman. Ningon man dinhi. Sa Exodo 25 versikulo 17. Then make image of an angel. Nagsugo man ang Diyos nga
paghimo og larawan sa anghel. Kinsa may maghimo ani tao man. Sayop ni di. Kung ang Diyos nagsugo sa tao nga maghimo og image sa angel, why sayo? Pero kita karon kung maghimo tag image sa angel, siguro murag isunable. Ang Dios nagpabuhat og larawan sa anghel. Dili sayop. Angag ang Dios may nagbuhat og anghel kay sugo man niya. So ang tao may nagbuhat og anghel, imahe sa anghel. Okay, mahe. Ganon. Kining Ezekiel 41 versikulo 17 nga niingon dinhi nga ang tibuok templo. Ako basahon na ison. Ay kay basa para ikaw rin basa? Kaya kayo babasa para makaingon nga dili ta bayasan iba. Ang bombong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa puntahan gikulitag mga larawan. Sayop ni nga ang bumbong sa templo o simbahan sa Dios gikulitag mga larawan. Sayop di. Sakto na. Pero kining atong simbahan karon, di ko makayon nga sakto. Salamat kay ato ng simbahan na apil na siya sa Katoliko. Kay ato naman kunong simbahan. So mga igsoon, dili day sayop nga ang larawan sa simbahang Katoliko nalukob og larawan. Ningon ka nga dili sayop. Karon, para imo gyud kay ningon naman tang atong simbahan. Aduna kabay ebidensya nga ang mga Katoliko nagsimba og mga Dios-Dios sumala sa panudlo sa simbahang Katoliko. Bisan lang naipanudlo sa simbahang Katoliko nga ang mga Katoliko nagsimba og larawan. Naawa. Ha? Ruwa na ko may video head. Ha? Apa-apa bagay ang uban. Ang uban nagluhod gikan sa puntahan hangtod sa hartan. Na perfect yung pangalyo po yung taon. Sa paglarawan pero ang Ginoo mingon jud nga ang matuod nga magsisimba nagsimba lamang sa man sa espiritu ug kamatuoran. Ug kay espiritu man wala kay makita. Ug ang kamatuoran nga mao si Jesucristo mabasa nimo sa Juan 4:24. Okay. Sa Uswi City Signs, mingon madinhi. Tungod sa kasubo gigisi ni Uswi ang iyang piste ug mihapa sa yuta at tubangan sa sudlanan sa kasabutan. Mihapa si Uswi tungod sa iyang dakong kasubo unsa may naa sa larawan sa kasabutan anaa ang larawan sa anghel. Mihapa siya at tubangan sa larawan sa anghel. Kining paghapa sayop ba ang gibuhat? Na ba kay nabasa nga nasayop si Josue ana ang paghapa niya atubangan sa sudlanan sa kasabutan? Aduna wala. Sa whole chapter sa mga bersikulo wala ko na mabasa. Pero kay mo tanaw na ang Revelation 22:8-10 hasta ang katong si Cornelio nga miyapa kang San Pedro ibang balibaran sila sa atong si Juan Revelador balibaran po nga miyapa sila Diyos na gadang ipasimba o dapan o ludan. So brother, salamat kayo kay wa pa day ka kabasa. Angay pagyaday ka mo apil o Bible Studies Katoliko para mabasahan nimo. No? Kunya naman po gisimba man po ni si Daniel sa 2:44 ngadto 46. Ningon na din Ningon din ha. Sa panahon ni ining mga haria. Daniel 2:46. 46. Okay. Tara. Unya si Hari Nabucodonosor mihapa sa yuta o miyukbo ang Daniel. Ug misugo nga halaran siyang insenso. Wa man lagi badlunga si Hari